Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Wala ko'y pagsupak niya na. Ang importante ugma nga magkatigom ta. Ug magmaya alang sa kasaulugan. Pero, doon na lang ko'y gustong klaruhon, Papa. Unsa na masab ka na? Na ako'y nadunggang istorya ba? Tinuod ba nga imong gidapit si Idana? Unsa? Si Idana ba? Matod sa akong nadunggan, imo man ko na siyang pinasidunggang dinapit. Tinuod ba na, Papa? Ha? Way kaso na, iha. Ato sab silang mga bisita. Sa ato pa, imbitado giday sila? Oo, ato silang mga dinapit. Sure ka, Papa? Uga sa man mo sila ibutang? Sa VIP, gyud? Dili na amoy mahinungdanon. Si Idana, nakatampo og dako sa katilingman. Busa, angay lang nga ato siyang pasidunggan. Papa, wa ba na ni mo nauna, nga ang kasaulugan ugma para sa atong pamilya? Unya doon natay mga inilang bisita sama ni gobernador, mayor, ug mga dagong leader sa atong mga lungsod. Naon sa gud intahon ka, Papa? Ngano ko tong i-appeal mo na ni Mas Idana? Mauwawan ta sa atong mga bisita, ana? Ako nagagustuhan, Leslie. Busa, ayaw ko buti sa akong gusto. Pero, Papa, Wa na tay angay lalisan. Ugma na ang okasyon, ug nakaandam na ang tanan. Busa ayaw ko pangutanaan ng mga way hinungdang mga pangutana. bisit! Makalagot! Kipasurok na sa akong dugo ining ilang kabuang na. Ang dugyot pag ilang i-invite? Bisit, gikayo! Unsa man puldo, ang ngayon na ba ko ini nga akong gisulob para ugma? Mulagi. Ay, di Mura na kagtukoan na, ma. Unsa? Ay pagtarong na puldo ha? Tuko di, ha? Ibog ba kay kaning lawasa do? Ha? Ha? Wala bang tuko ba ng hiwi? Ay, naghiwi. Ilang na makay. Wa ko mahibog sa mong lawas kay mura nagbatuta ang purma. Ay, taparuson ka hinoon ka diha puldo? Ha? Mahal ba yabong abang ini ni Dana, ha? Mulagi. Misulti na gusto na ba? Imo bitaw kong ipangutana. Natural nga, muhatag ko sa akong opinyon. Bantay lang ka nako, ha? Mulagi. Bantay Kaya lang ka. lagi kong pangutana kung nindot ba ang imong gisulot. Okay na ang imong sinina para ugma-mak. Ang importante, nga presentable ka. Presentable niya mo nagtuko, niyabag ka. Unya puldo, usa may itong sakyan ugma paingon dito. Mulagi. Kuhaon man ta ni Badong din eh. Kung ako pa ni Idana, no? Palit na lang na sa bagong sakyanan, uy. Kanang nindot. Maka-afford naman na siya. Unsa may gamit siyang kwartas bangko. Mulagi. Kung mupalit sa asam sa kunwari parking ba? Kasayon ra na. Pabuhatan og daan paingon din he. Unya maghimo garahian. Sulbat na. Unya panindutan pagid nato ang bay. Kita na'y kinanindutan unyag bahay din sa ato, puldo. Mulagi. Panindutan yun ang bahay nga. Baday wa pagani na titulos yuta. Ay, baya ka. Wa di kay salig sa gisulting Sir Nelson nga mao man na ilang giingon jud sa mga lumad din, he. Mulagi. Pero mas nindot yun nga. Kuan ba ka na bang nakuptanan natin titulos yuta ba? Ay, wa bagay kalainan, anak puldo. Kung mapatuo lang mo sa kong tambag, no? Nindot na kay di nga tong bay. Daghan pa man sa kay bugda utang hunahuna, God. Mulagi. Di na daw tanmak nga maniguro ka. Ha? Labi na nga, naapa ng traidor nga anak ni Sir Piping. Unang simba ko, siya mo'y makaduma din is limukon. Be, base nung nagpapawaon tagkalit din eh.
Nasayang lang kayo nga itong igasto sa pagpanindot sa bahay. Ay da, huna-huna ra na di mo ay puldo. Basta gayag ko niyo magkikiton ko mag-ubol-ubol maglagot. Ay kikita be. Nang dahay, Sige ko diha. bahala na kag sa imong sulti, Mak. Basta kay way dautan kung maniguro ta. Pastilan, ikaw ko tabida kayo puldo. Naku, nasad bitag. Ang akong mga nindot katambag ni Idana, ikaw gitig supo. Maulagay. Kuno sa husto, Mak, no? Mao ginay atong buhaton. Di kay magpaturagas lang kasi mong naong. Liko diha. Sabay mong problema. Sunda lang gud ko. Liko diha. Oh. Nga ba may unong naman hinuon ka? An, paminawas ko ba? Nakasabot mo gustong gibati. Kung adtoon mo gud nato si Idana, wag apoy kapuslanan. Kay mao man ay gusto si mong amahan og igsoon. Bahala na. Dili gyud ko musugot nga ilang patambongon si Idana. Pakauwaw lang na babayhana. Ayo lagi. Mangita tagpagi nga di ta mabasol ni papa mo o ni Nelson. Alkansiyon mo gutas katarungan kung ato nang awayon si Dana. Unsa man di atong buhaton aron makabawas ta? Ay sayo mo kay na. Kisa may leader sa mga gwardya sa inyong mansyon. Ha? Kay nga naman. Tawagi, og mao di buhata. Sir, naaligi bagong sakinan. Gisugo ko ni Papa Ana. Mo ni gabito nimo ugma badong. Aron imong kuhaon sila si Idana. Ha? Wow na wow! Hinduta ko na, sir. Huwag may pirmi na itong tanaon dito sa shop ba? Itong mahal kayo ba? Mahal kayong klase nga kang SUV. Oh, kusog Ay, sige, hisgot anang mahal padong. Kusog na ko istorya na. Mao man gani. Ay, hinayon na ko yun. Kan, sir, kaya mauna man ka na ipuloy ni mo sa imong sakyan, sir. Mga na. Badong. Puros ang tayo Ayaw na. na pagsaba. Kanang maong sakinan. Dili na para nako. Ha? Pagkakin sa na, sir. Para na ni Idana. Wow! Pas kang ninduta ko na, sir. Ikaw ra akong sultihan na ha. Basta ayaw lang na pagsaba kang bisan kinsa. Bisag ni Idana pa. Surpresa na siya. Para niya. Nya. Kisa may driver na, sir. Oh, mahimong ikaw lang una badong. Tudo ilang sabon niya si Idana kung unsaon sa pag-drive. Kana, sir, na. Nya. Ikaw, sir. Kinsa na malay imong driver? Aw, wala kaso para nako badong. Kamao mo kung mo drive. Mahimo og ako lang una mo imo drive sa akong sakinan. Bida, no? Hala, no? Malipay si Danay ni, sir. Ikaw, latest model ang giniyo. Nya, ganahan ko siyang kolor, sir, no? Sino? Gutag ni Sino, eh. Sino? Puti ba Sino yun? Na. Ugma pa dong. Ikaw na bahala nila ha. Sige, sir. Mga alaunas hapon, ako ang lang kuhaon. Oo, sige. Sakto na ng orasa. Ikaw na akong saligan nila ni Idana ha. O dadagi dayon sila sa VIP section. Okay. Aring sir. Ako'y bahala sa tanan. Alaon na magkatakwaon din ni ugma ni Badong Puldo. Maulagi. Bitaw. Nanawag man ako sa badong nga. Panda mo na tawag makay alauna. Kuhaon ta niya din eh. Di ba sa'yo ra kaayo, tiyo? Alas 3 ba sugdan ang program nila? Unya, dool ra baya na ang ilang mansyon din eh. Maulagi. Gituyo na nila Idana kay naaman sila dagang bisita. Ila pa nang ipahimutang ang tanan. Excited na kay ko para ugma. Mura na gitag mga tinud-an na yung adunahan ini Puldo. Lagi. Ilam na makoy. Sige kag damgo da. Tiyo, tiya, gikulbaan baya ko. Oh, ganong gikulbaan ko ka? Ikaw mga gwapa na to, ah. Kay gwapa na ka nga si Idana na may gwapa din ay. Ang ganong magbuot magigapuldo?
Nga gwapa man gyud kong tiduoray. Makaingon na gyud na ang taga dinhi sa ato nga nasakop na gyud tas mga labing adunahan dinhi sa atong dapit. Mo lagi pagkawam na ka Makoy. Unya, katong mga himantayon ug mga suyaon, magsakit gyud ang ilang mga panga sa kaibog unya nato. Kitiaw mo? Kita ginag-unang pinasidunggang dinapit sa tibok lungsod. Mo lagi. Nasultihan lang katungod ni Dana. Ay, bukontra man gyud siya. Bitaw, Chuoy. Gikulbaan gyud ko. Kay basin og ilagi kong tawagon ba? O pasultihon sa tungha. Ay, ayaw lagi pagsigig huna-hunaan ang kulba na. Ang importante nga ang tanan makailan nimo ug makakita sa imong kaanyag. Kay baw ka, ikaw na unya bag-ong patrona din sa atong dapit. Mo lagi. Kaila kag patrona? Nakaila kag Sagoy patrona, tiya. Makuyahon man sa tani istoryaha, uy. Wa ba ka mahibaw nga ang tawag sa mga Kastila kaniadtos mga tag-iyas hasyenda? Tawgon nila og patron o hasyendero? Kibaw, magdakaraan sa di ka tao. Mo lagi. Bitaw idara. Nayabag naman ka Makoy. Kaya nga nung nagkapanagian na si Dana kasinda. Ngawa manggani na sinda din eh. Ay parihara na puldo oy. Kung buot sabton, kining limokon, mura sa negasenda, kay halos tanang dapit din higi panag-iaras mga Mendoza. Unya mo pag ginisentro sa mga dagkong magpapatigayon. Ni adin ni ang pabrika sa asukar, sa mantika, mga ratan ug uban pa. Hapit na ng mga dagkong negosyo na anatan handidis libukon. Maugod ning dapita ang nadatuan ug maayo nila ni Sir Perfecto. Ang ayan mangganing ning tawgon og Hacienda Mendoza. Diba? Mo lagi. Bida, mo lagi kag tahor kay Makoy. Bisag asan na lang yung kamo. Bisag asan lang yung maabot sa muna una. Na. Alam ko din yung lalisa kay kining tanan ako gisulti pulos ni Husto. Og dili yung ko masayop. Oh, yeah. Istorya na ni mo, leader? Yes, Han. Ako na silang giingan nga kung doon ay magpailang Idana Ibarra nga mutambong ugma sa okasyon, kinahanglang ilang babagan og dili nila pasudlon. Good. Muna'y husto. Ano ta napita mo lugar? Kay lisod na kayo itong imong estilo nga imong awayon mismo si Dana. Kita may mabutang sa dakong alanganin na. Dili ko musugot, no? Nga mga disente kaayo ang mga bisita ugma unya masagulan mig makililimos. O ba, sa matang orasa mo atos mansyon? Kinahanglan mo sayo ta dito. Maayo na mag-una ta aron makamonitor ta sa mga bisita nga motambong ugma. Siguro mga alas 11 buntag tuwa na ta dito. Husto ng orasa. Kaya aron ako sa mapersonal o pahimang no ang mga tao dito. Ilabi na gyud ang mga gwardya. Buhatag ko na sekreto, ha? Kaya ron, magkinaunsa, pwede tang makapanghunaw, ha? Bisag mahibawan pa nila. Dili gyud ko mahadlok. Basta dili ko musugot nga mutambong tong bisit nga makililimos. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!